Praise the Lord, maayong adlaw kanatong tanan. Praise God, o nga salamat sa Ginoo sa kahigayonan nga iyang gihatag kanato alang sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. O nga salamat sa Ginoo sa iyahang pagpanalangin sa matag usa kanato o kauban sa atong mga kaigsuonan sa nagkadaiyang sulok sa kalibutan ug nga ang Ginoo nakig-uban sa matag usa ug ang Dios nagalig-on sa pag-alagad niining talitapos ng mga kapanahunan. Praise the Lord, hallelujah. Dalaygon ang Dios sa iyahang pagkamaayo sa matag usa kanato mga kaigsuonan. Praise God, o nga niining adlaw sa kanindot ng mga butang magaisgot kita, magatuon kita sa pulong sa Ginoo tungod kay it is because praise God, there is power in the word of the Lord. There is power in the word of the Lord. Praise God, o nga ang pulong sa Ginoo muhatag kanatog direksyon, o ang pulong sa Ginoo muhatag kanatog kalig-on sa atong pag-alagad diha kaniya, labi na sa ato ang pakigsaan, labi na sa ato ang sa atong pagkamatinud-anon diha tubangan sa atong buhi nga Dios. So niini nga adlaw mga kaigsuonan, praise God, uban ko ninyo maigsuon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, magaisgot kita sa pulong sa Ginoo tungod kay mauman kini, praise God, ang kalanon sa atong mga kalag isip nga susunod ni Kristo. Praise God. So kung doon na kamoy Biblia mga kaigsuonan, atong abrihan dinhi sa libro sa Deuteronomy chapter 1 verse 30. Deuteronomy chapter 1 verse 30, o nga atong basahon pagsunod ang 1 Timothy chapter 6 verse 12. So atong unahon pagbasa ang libro sa Deuteronomy chapter 1 verse 30. Praise God. So ang pulong sa Ginoo nagaingon, ang Ginoo ang inyong Dios nga naguna kaninyo maoy makig-away alang kaninyo sama sa gibuhat niya alang kaninyo didto sa Ehipto sa atubangan sa inyong mga mata. So 1 Timothy chapter 6 verse 12. Ang pulong sa Ginoo pakigbisog diha sa maayong pakigbisog sa pagtuo, hupti ang kinabuhing dayon nga niini gitawag ikaw, og niini ikaw naghimo og maayong pagsugid sa atubangan sa daghang mga saksi. Fight the good fight of faith. So today I would like to entitle this Facing Your Giants. So facing your giants. So the book of 1 Samuel chapter 17 verses 1 to 51, mao kining basahon, praise God, dinhi nga nakig-away si Haring David, si King David ngadto kang Goliath, ug nga sa dihang nakig-away si King David ngadto kang Goliath, praise God, giisip niya kini nga usa ka higanti, praise God, apan tungod kay si Haring David kauban man sa atong buhi nga Dios, sa atong pakig-away, sa atong paglawig niini nga kalibutan, glory to God, ang Dios kauban nato. Sa kinabuhi ni Haring David, sa dihang nga nakig-away sa kang Goliath, praise God, ang Dios nakig-uban kaniya, og nabuntog si Goliath pinaagi sa lambuyog,
o kini ang katawhan sa Israel nakabaton sa kadaugan. So niini nga adlaw mga kaigsuonan, glory to God, praise God, atong tun-an ang pulong sa Ginoo, ingon nga nagapangalagad sa atong buhi nga Dios nga adlaw-adlaw makikaway kita. Obstacle can seem so big and so overwhelming, they seem like giants. So mga kagulyang, mga obstacle, mga struggle, praise God, nga giisip nato kini nga nahimong higanti sa atong pagkinabuhi. Kailangan nato kining atubangon. Kailangan po natin mga kapatid na harapin natin ang higanti. Ano bang higanti? Praise God. So David shows us how to face our giant successfully. David shows us how to face our giants successfully. So, the only thing standing between Israel and victory was a giant. So, ang higanti dinha mga igsuon mao kana si Goliath. So, iisip nila nga usa ka higanti ang ilahang kaaway. Hallelujah. Our giants have different names. Our giants have different names. Hallelujah. So, kini gitawag maigsuon, number 1, fear. Mauni ang huna-huna nimo nga dako para sa imuha kining kahadlok. Ikaduha, kini imuhang gitawag nga loneliness sa kinabuhi. Praise God. Sa imong pag-inusara, glory to God, kining kabalaka, guiltiness, temptation, anger, doubt, and failures. So kining mga butanga maigsoon, kining kanalaing mga pangalan, glory to God, mauni usa ka hulagway, amen, nga ginganlan og mga giant sa imong kinabuhi. Kining kahadlok, praise God, kining kabalaka, guiltiness, anger, doubt, and failures. Tingali sa atong kinabuhi mga igsuon nga naa ka karon sa level sa kahadlok, kabalaka sa kinabuhi, labi na karong panahona nga naa ta karon mga kahigalaan nagatubang sa maong COVID-19, kining pandemic. Praise God, kining gitawag nga economic crisis. Number 1 din ha mga kaigsuonan nga atong gikabalakan kining gitawag nga mga financial. Sa adlaw-adlaw natong mga panghinanglanon, glory to God, giisip nimo kining mga higanti sa imong kinabuhi. Kining gitawag nga guiltiness, nga maoy nakagapos kanimo mga kaigsuonan, nga dili ka makabiang, dili ka maka-erode sa imong pag-alagad tungod kay duna kay gibati nga guiltiness. Praise the Lord. O nga tingali sa imong kinabuhi karong igsuon, naa ka karon sa level nga nagduha-duha ka. Nagduha-duha ka nga musalig sa Ginoo. Nagduha-duha ka nga musalig sa Dios sa imong kinabuhi. Nagduha-duha ka nga mulabang, praise God, niini nga madanlog nga kalibutan. Nagduha-duha ka nga makabot nimo ang kadaugan. Nagduha-duha ka nga di ka panalanginan sa Ginoo. Praise God. Tingali igsuon naa ka karon sa gitawag nga tentasyon sa pagkinabuhi nato niining kalibutana igsuon. Praise God. Adunay daghan kaayong mga tentasyon sa kinabuhi. Glory to God. Ang tentasyon dili sala ug sa dihang ang tentasyon madala ka. Praise God. Mapildi ka sa tentasyon. I-yield nimo ang temptation mga kaigsuonan. That's the time nga ang temptation mahimong sala sa imong kinabuhi. Tingali kining mga butanga mahimong giant nakapapugong mo'y gapos sa imong kinabuhi.
Glory to God. Tingali karon na ka karon sa level nga nag-inusara ka. Hinumdumi igsuon wa ta pasagdi sa Ginoo. Hinumdumi higala nga ang Dios kanunay nakig-uban kanato. Hinumdumi higala nga ang Dios kanunay, praise God, nagapatalinghog sa atong mga pagtuaw. Kanunay ang Dios nga nagapatalinghog sa atong mga pagpasalamat ug mga pagdahig. Hallelujah. Tingali karon igsuon naa ka sa kinabuhi nga nahimo kang failure. Hinumdumi mga kaigsuonan, failure is not final. Praise God. Hallelujah. Ang pulong sa Ginoo ang mga matarong makapito nga mga pukan. Ingon pa ang Proverbs, ang mga matarong mapukan sa makapito ug sa dihang mubangon. Ako tabong dasigon igsuon nga failure is not final. Praise God. Makakat-on kita gikan sa atong mga failures. Makakat-on kita igsuon gikan sa atong mga kasipyatan. Aron kini sa aron kita mahingkod, aron mahimutang mag-mature sa atong pag-alagad diha sa atong buhi nga Dios. Kining mga butanga tingali giisip nato kini karon. Hallelujah, nga higante sa atong kinabuhi. Whatever your giant may be, eventually you must face it. Hallelujah. Bisan unsa man nga mga higante o giants sa imong kinabuhi, kailangan ato ning atubangon. Dili wala ta mag-inusara sa pag-atubang niini. Dunay Dios nga gialagaran nga andam makig-away niining mga higante sa atong kinabuhi. Ang Dios anda makig-away sa atong failure. Ang Dios anda makig-away sa atong temptation. Ang Dios anda makig-away, amen, kini gitawag nga anger, kasuko sa kinabuhi. Andam ang Dios makig-away, praise God, sa level sa imong kinabuhi karon nga nagduha-duha ka. Amen. Glory to God. Andam ang Dios makig-away sa level nga ikaw nabalaka sa imong kinabuhi. Kining tanan, praise God, ang Dios makig-away niini. Kining tanan atong itugyan sa atong buhi nga Dios. Kining tanan atong isalig ngadto sa atong buhi nga Dios. The Bible said ingon ang Exodus chapter 4, hallelujah, God will fight for us. God will fight for us. Sa atong gibasa kaganina sa 1 Timothy chapter 6 verse 12, amen, hallelujah, fight the good fight of faith. Kining mga giants sa atong kinabuhi, niining mga panahon karon, di ta ngayan magduha-duha, di ta ngayan mahadlok. Atong isalig sa atong buhi nga Dios igsuon, tungod kay ang atong Dios nga gialagaran, amen, labaw sa tanang mga butang, labaw niining mga giant nga atong giunahuna. Praise God. David faced this against not in the blind faith, but in faith based on many things. Amen. Samtang si David giatubang kini nga mga giant sa iyang kinabuhi. Hallelujah. Iyang nasayran mga kahigalaan. Amen. Nga duna siya ipagsalig, duna siya ipagtuo. Amen. Nga nagabasi kung kinsa ang Dios nga iyang gialagaran. Iyang nahinumduman, oh hallelujah, nga ang Dios nga iyang gisaligan, Dios nga makahimo sa tanang mga butang, Dios nga muhimong milagro sa kinabuhi, Dios nga makig-uban kaniya, nga bisan naa siya didto sa pag nahimo siyang magbalantay sa mga karnero, adunay mga babangis nga mga hayop, amen, siya nakig-away ug wala sa gipasagdan ug wala sa gibuhian ug wala sa gibiyaan sa atong buhi nga Dios. Mao kanang mga butanga, amen, nga naghuna-huna si King David nga sa panahon sa iyang pakig-away, kauban niya ang Dios. Inana usab higala, inana usab igsuon ang atong buhi nga Dios bilang nangalagapangalagad, bilang sumusunod ni Kristo sa atong journey, sa atong pag-alagad igsuon. Aduna kitay nagkananlaing mga pagsulay, aduna kitay nagkananlaing mga naagian sa atong kinabuhi.
praise God, atong hinumduman nga ang Dios muhimog milagro sa atong kinabuhi. Ug mahinumduman ni King David nga pinaagi sa presensya o gahom sa Dios, taliwala sa iyang pakig-away ngadto kang Gulayat. Iyang mabati ang presensya sa Dios, iyang mabati ang gahom sa Ginoo. So kinlan ta kaigsuon sa dihang mabati nimo ang presensya sa Dios, sa dihang ang gahom sa Ginoo anaa kanimo, di ka angayan magtalaw, di ka angayan mahadlok kay nganuman kauban nimo ang Dios. Imong mabati ang iyang presensya, imong mabati ang gahom sa Ginoo. Tungod kay kini nga gahom, hallelujah, dili kini mabati nato sa kalibutan. Kini nga gahom mga kaigsuonan dili hinatag sa tao, kundi kini nga gahom gikan sa atong buhi nga Dios. Mao kining mga butanga ang mahinumduman ni King David sa dihang siya nakig-away kang Gulayat. Ikatulong nga iyang mahinumduman nga ang Ginoo maga-provide sa iyang pakig-away. Ang Dios makig-away sa iyang kaaway mga kaigsuonan. Amen. Mabasa nato ni mga igsuon sa 1 Samuel chapter 17 verses 1 to 51. Diha nga basahon atong mabasa. Praise God, atong mapamalandungan. Amen. Nga wala mubati si King David ug kahadlok, wala mubati si King David ug katalaw, tungod kay iyang mahinumduman nga ang Ginoo kauban niya. Praise God, hallelujah. David knew something that gave him the ability to face Goliath. David knew some things that gave him the ability to face Goliath. Praise God. Si David, glory to God, David knew the Creator. Iyang mahibaluan nga ang Dios nga kauban niya magbubuhat sa tanang mga butang. Ug mahibaluan niya, praise God, nga in charge ang Ginoo, in charge sa Ginoo ni anang mga buluhaton, ni anang mga pakig-away, in charge sa Ginoo. Praise God. Ikatulo mga kaigsuonan, nahibaluan ni King David nga kining pakig-away sa iyang kinabuhi kauban sa mga katawhan sa Israel. Iyang mahibaluan nga siya bakabaton ug kadaugan. Glory to God, pinaagi sa tabang sa atong buhi nga Dios. Mga kaigsuonan ko, hallelujah, kutob sa makadungog ni ining nga video presentation, ni ining mga pagtuon sa pulong sa Ginoo, ni ining pagtuon, hallelujah, mga pagwali sa pulong sa Ginoo. Nagatuo ko mga kaigsuonan, hallelujah, naa ka karon nga nagatubang sa daw giisip nimong higante, ayaw kabalaka. Praise God, itugyan sa Ginoo ang tanan kay makabaton kitag kadaugan. Praise God, sa atong nasinati sa tagsa-tagsa nato kakinabuhi. Praise the Lord, hallelujah. Glory to God in the highest. Praise the name of the Lord, praise the name of the Lord. One God guide, missile, and the giant was defeated. Ug sa diha nga ang Ginoo nakig-uban. Praise God, nahimunggiya ni King David, amen, ang maong giant nga mao si Goliath. Praise God, napukan. Praise God. Ug sa dihang kauban nato ang Ginoo mga kaigsuonan sa atong pakig-away, amen, hallelujah, dili kita angayan mabalaka. Glory to God, tungod kay ang Ginoo nga atong kialagaran kauban nato. Praise God. Kanang imong guiltiness tangtangon na sa Ginoo. Kanang imong kasuko karon tanggalon na sa Ginoo. Kanang imong pagduha-duha karon tanggalon na sa Ginoo. Kanang imuhang kapaitan karon tanggalon na sa Ginoo. Kanang mga failure nga nakagapos nimo karon tanggalon ka na sa Ginoo. Praise God, hallelujah. Di ta pwedeng makadagan. You cannot run from your giants. Ayaw talikdi ang higante. Ayaw talikdi ang mga problema, ayaw talikdi ang failures, ayaw talikdi ang kabalaka. At ubanga ka na mga kaigsuonan, the best time to face your giants is now. Glory to God. The best time to face your giants is now. Praise God. In the best stance is on your knees. Amen. At ubanga ang giant, at ubanga ang problema. Praise God, ayaw biyai, ayaw talikdi, ayaw dagani ang maong mga problema, ang maong mga failures, ang maong mga kabalaka, ang maong mga kasuko. Ayaw talikdi. Pakig-awaya ka na.
Praise God, makig-away kita. Praise God, pinaagi sa atong pag-ampo sa atong buhi nga Dios, ug pinaagi ni ana makabaton kita kadaugan sa atong kinabuhi. Kining nahitabo nato sa kalibutan karon, I challenge you my brethren, sa magkausap pa, gidasig ko kamong tanan. Hallelujah. Dunay gahom sa mga pag-ampo at mahimutang madinaugon ni ining nga coronavirus. Kining pandemic, kining crisis na hitabo sa atong kalibutan karon, pinaagi sa atong mga pag-ampo. Amen. Hallelujah. Makabaton kita kadaugan. Praise God. Sa katapusan mga igsuon, hallelujah, atong basahon ang Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 32. Hebrehanon kapitulo 10 versikulo 32. Ingon ang pulong sa Ginoo, apan hinumdumi ninyo ang nangaging mga adlaw nga human kamo malamdagi, giantos ninyo ang lisod nga pakigbisog sa mga kasakitan. Hallelujah. Apan hinumdumi ninyo ang nangaging mga adlaw nga human kamo malamdagi, giantos ninyo ang lisod nga pakigbisog sa mga kasakitan. Hinumdumi lang mga igsuon. Praise God, sa imong kinabuhi karon, pagpuno ka sa Espiritu sa Ginoo. Hallelujah. Ang Espiritu sa Dios, ang gahom sa Ginoo, mo'y mutabang nimo aron ka makabaton og kadaugan. Ayaw talikdi ang mga giisip nimong higante sa kinabuhi. Praise God, pakigbatuki uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Salamat. Hallelujah. Niining matahom nga adlaw, praise God, ang pulong sa Ginoo nagdasig kanato usab dinhi sa Hebrehanon kapitulo 11 bersikulo 34. Amen. Hallelujah. Gipalong nila ang bangis nga kalayo, nakaikya sila sa sulab sa espada, nalig-on gikan sa kahuyang, nangahimo sila nga kusgan diha sa panggubatan. Ilang gipatibulaag ang mga kasundaluhang langyaw. Amen. Hallelujah. Pinaagi mga igsuon sa atong pakig-away. Hallelujah. Himuuntang lig-on sa Ginoo. Himuuntang dasig. Praise God. Mutubo ang atong pagtuo diha atubangan sa Ginoo. Praise God. Sa atong pag-alagad sa Ginoo tuod man adunay daghang kaayong labangon sa kinabuhi. Pero suginlan ta ka niini nga adlaw, tabangan ta sa Ginoo. Ayaw pagduha-duha. Praise God. Na ang imong mga tuhod, ipiko ang imong mga tuhod diha atubangan sa Ginoo. Kay pinaagi sa pagpiko sa imong mga tuhod, makabaton kag kadaugan. Ang Dios magapanalangin kanimo igsuon. Praise God. Matangtangan ka sa kahadlok, matangtangan ka sa kasuko, matangtangan ka sa mga tentasyon, matangtangan ka sa mga failure nga giisip nimong giant sa kinabuhi, mga problema, mga pagsulay. By the authority of the word of the Lord and of the power of your name, there's power in the name of Jesus. There is victory in the name of Jesus. Just hold on. Praise God. Just hold on in the name of Jesus. Hallelujah. God bless you all with the love of the Lord.